hapon ug mo ning latest weather update karon adlaw Huwebes. Ang atong gibantayan nga tropical storm Ramon gibanabana nga naa sa gilayong 290 kilometro silangan amenang silangan sa may Virac, Catanduanes. Nay dalang hangin nga 65 kilometers per hour duol sa iyang sentro ug nay pag-unos nga pwedeng moabot og 80 kilometers per hour. Kini nagalihok sa direksyong amihanan kasadpan sige paspason nga 20 kilometers per hour. Ug base sa iyang latest weather forecast track, posible na moigo ni diha sa may Northern Luzon sa adlawng Domingo ug kini magpabiling naa sa tropical storm category. Naatay tropical cyclone wind signal nagipasaka diha sa may eastern ug northern Samar. Busa ang naingon ng mga lugar makasinati og hinay ngadto sa kasangaran ug nay okasyon nga kusog nga pag-ulan inubanan og mga pag-unos sa hangin. Kakusgon sa atong hangin, kasarangan ngadto sa kusog ang muros sa tibok Visayas na nagigikan sa amihanang silangan ngadto sa amihanang kasadpan. Atong haring hadlaw musubang ugma sa may alas 5:39 sa buntag. Para sa dugang kasayuran, bisitaha among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan Visayas DOST ug para sa balitang Bisdak kini si Joseph Gerald Merlas. Mayong hapon.